Mateo Kapitulo 21. Og sa nahiduol sila sa Jerusalem, og mingabot sila sa Bethphage, haduol sa bukid sa mga olivo, si Jesus nagsugo sa duha sa iyang mga tinun-an, nga nagaingon kanila, "Umadto kamo sa lungsod nga anaa sa atubangan ninyo, og gilayon, hingkaplagan ninyo ang usa ka asna, nga gihigot, og ang usa ka nati uban kaniya. Hubari ninyo og dad-a sila kanako. Ug kung adunay musulti kaninyo sa bisan unsa, mag-ingon kamo kaniya. Ang Ginoo nagakinahanglan kanila, o gilayon igapadala sila. Karon kini nahatabo aron matuman ang gisulti sa manalagna nga nagaingon, ingnon ninyo ang anak nga babayi ni Sion. Ania karon, ang imong hari nagaanhi kanimo, nga maaghop og nagakabayo sa usa ka asna, og usa ka nati nga anak sa asna, og nangadto ang mga tinun-an, og gibuhat nila ingon sa gisugo kanila ni Hesus, og gidala nila ang asna og ang nati, og gihapina nila sa ilang mga kupo, og siya mikabayo kaniya, og ang kadaghanan sa mga tawo na nagpamuklad sa ilang mga biste sa dalan, og ang uban namutol sa mga sanga sa mga kahoy, og gipangatag nila sa dalan, og ang mga panon sa katawhan nga nanagpangutana kaniya, og ang mga nanagsunod na nagsinggit nga nagaingon, "Hosana sa anak ni David." Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Og sa misulod si Hesus sa Jerusalem, naukay ang tibuok nga syudad nga nagaingon, "Kinsa kini?" Og ang mga panon sa katawhan na nag-ingon, "Kini mao si Hesus, ang manalagna nga Nazaretnon sa Galilea." Og misulod si Hesus sa templo sa Dios, og giabog niya paingon sa gawas ang tanang mga nagabaligya og mga nagapalit sa templo, og gipukan niya ang mga lamesa sa mga mag-iilis sa salapi, og ang mga lingkuranan sa mga nagabaligya sa mga salampate, og nag-ingon kanila, "Nahisulat na, ang akong balay paganganlan balay sa pag-ampo, apan ginabuhat ninyo nga lungib sa mga tulisan." Og miduol kaniya ang mga buta og mga bakol sa templo, og iyang giayo sila. Apan sa hingkit-an sa mga punoan sa mga saserdote og sa mga eskriba ang mga katingalahan nga iyang gibuhat, og ang mga bata nga nagahugyaw sa templo nga nag-ingon, "Hosana sa anak ni David." Sila na nagpanuyo pag-ayo, og na nag-ingon kaniya, "Hingdunggan mo ba kining ginaingon nila?" Si Hesus miingon kanila, "Oo, wala ba gayud ninyo hibasahi sa baba sa mga bata og sa mga nagasuso? Gihingpit mo ang pagdayeg?" Og iyang gibiyaan sila, og migula siya sa gawas sa syudad ngadto sa Betania, og mipahulay didto. Og sa pagkabuntag, sa mibalik siya sa syudad, gigutom siya, og sa hingkit-an niya ang usa ka kahoy nga higera diha sa daplin sa dalan, iyang giduol og wala siya'y hingkit-an kaniya bisan unsa kundili mga dahon lamang. Og gipamulungan niya, wala na gayud ing bunga nga mugula kanimo, bisan kanus-a pa, og diha-diha nalaya ang kahoy nga higera. Og sa hingkit-an kini sa mga tinun-an, nanghibulong sila nga nagaingon, pagkakalit nga nalaya ang kahoy nga higera. Og sa mitubag si Hesus, nag-ingon kanila, "Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, kung may pagtuo kamo og dili magduha-duha, dili lamang mahimo ninyo kini sa kahoy nga higera, kundili usab hangtod sa mga bukid mag-ingon kamo, matumpag ka og lumayat ka sa dagat, og kini mahimo. Og ang tanang mga butang nga inyong pangayoon sa pag-ampo, kung kamo adunay pagtuo, madawat ninyo." Og sa misulod siya sa templo,
Ang mga punuan sa mga saserdote ug mga ansyano sa lungsod mingduol kaniya nga nagapanudlo pa siya nga nagaingon, tungod sa unsa nga pagbulutan nagabuhat ikaw niining mga butanga og kinsa ba ang nagahatag kanimo niining pagbulutan. Ug sa mitubag si Hesus miingon kanila, ako usab mangutana kaninyo sa usa ka butang nga kung inyo akong saysayan, ako usab magasaysay kaninyo kung sa unsa nga pagbulot-an gibuhat ko kining mga butanga. Ang bautismo ni Juan diin ba gikan sa langit kun sa mga tawo ba? Og sila nagatulutimbang sa ilang kaugalingon nga nagaingon, kung mag-ingon kita sa langit, magaingon siya kanato ngano man nga wala ninyo siya pagtuhoe. Apan kung mag-ingon kita sa mga tawo, mahadlok kita sa panon sa katawhan. Kay ang tanan nagaila kang Juan ingon nga manalagna, og mitubag sila kang Hesus, og miingon, wala kami manghibalo. Siya miingon usab kanila, og ako usab dili magsaysay kaninyo kung sa unsa nga pagbulot-an nga ginahimo ko kining mga butanga. Apan unsay huna-huna ninyo? Usa ka tawo adunay duha ka anak nga lalaki, og sa miduol siya sa nahauna nag-ingon, anak, umadto ka sa pagbuhat karon sa akong parasan. Og siya mitubag og miingon, dili ako buot. Apan unya sa nakahinulsol miadto. Og sa miduol sa ikaduha, giingon niya sa mauusab nga pagkaagi. Og kini siya sa mitubag nag-ingon, ako moadto Ginoo, apan wala moadto. Kinsa kanilang duha ang nagbuhat sa kabubuton sa ilang amahan, na nag-ingon sila, ang nahauna. Nagaingon kanila si Hesus, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga ang mga maniningil sa buhis, og ang mga bigaon magasulod pag-una kaninyo saging harian sa Dios. Kay mianhi si Juan kaninyo sa dalan sa pagkamatarong, og wala kamo managtuo kaniya. Apan ang mga maniningil sa buhis, og ang mga bigaon na nagtuo kaniya, og kamo. Sa hingkit-an ninyo kini, wala ngani kamo managhinulsol, bisan na lamang sa ulahi, aron sa pagtuo kaniya. Patalinghugi ninyo ang lain nga sambingay. May usa ka tawo nga pangulo sa panimalay nga nakatanom sa usa ka parasan, o gipalikusan niya sa usa ka koral, o iyang gipakalutan sa usa ka pug-anan, o gipatindugan sa usa ka tore, o gipaabangan niya sa pila ka mag-uuma, o milangyaw siya sa laing yuta. Og sa haduol na ang panahon sa tingbunga, gipaadtuan niya sa iyang mga ulipon ang mga mag-uuma sa pagdawat sa iyang mga abot, o gidakop sa mga mag-uuma ang iyang mga ulipon. Ang usa gihampak nila, ang usa gipatay, ug ang usa gibato. Gipaadtuan na usab niya sa ubang mga ulipon nga labi pa kadaghan kaysa mga nahauna, ug ilang gibuhatan sila sa mauusab nga pagkaagi. Ug sa katapusan, iyang gipaadtuan sila sa iyang anak, nga nagaingon, ang akong anak pagatahuron nila. Apan ang mga mag-uuma, sa hingkit-an nila ang anak, nasig-ingon sila sa ilang kaugalingon. Kini mao ang manununod, umari kamo, patyon ta siya, og ang kunon ta ang iyang panulundon, og ilang gidakop siya, og giabog nila sa gawas sa parasan, og gipatay nila, busa. Kung moanhi ang tag-iya sa parasan, unsay pagabuhaton niya ni adtong mga mag-uuma. Sila nagaingon kaniya, ang mga dautan pagalaglagon niya sa dinautan gayod, og iyang pagapaabangan ang parasan sa laing mga mag-uuma nga magahatag kaniya sa mga bunga sa ilang mga panahon. Si Hesus nagaingon kanila, wala ba ninyo hibasahi sa mga kasulatan ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod? Kini nahimong pangulo nga bato sa pamag-ang.
Sa Ginoo nagagikan kini, ug makapahibulong ba sa atong mga mata? Busa, nag-ingon ako kaninyo, nga pagakuhaon kaninyo ang gingharian sa Dios, ug igahatag sa usa ka nasod nga makapamunga sa mga bunga niya. Og kadtong mahulog sa ibabaw ni ining bato, mga buak sa tinipik-tipik. Apan kung kinsa ang mahulugan niya, pagatibulaagon siya sama sa abog, og sa hingdunggan sa mga punuan sa mga saserdote, og sa mga Farisiyo, ang iyang mga sambingay, hingsabutan nila nga nagasulti siya mahitungod kanila. Og sa nagtinguha sila sa pagdakop kaniya, nahadlok sila sa mga panon sa katawhan, kay ilang ginapakamanalagna siya.